welcome back to our channel! Okay, kung bago pa mo sa among channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa among mga bagong video! Woo! Yes! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out ni Ate Chiti nga akong puyanan sa Talisay ug ni Ate Rose sa tanang Tanawanon. Hello! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out ko sa Kipart Tanggob City Task Force! Shout out! Ako isa daot Nimpa Solano Anip ito niya sa Japan O ba ni Mr. Ito O sa naman kanakan niya Subscribe lang na Upawin Na ayaw mo kalimut pag-subscribe Sa Nones Montabar Kulab ni Bisi Upawin Kulab Okay Shout out! Shout out! Shout out ko diha sa Shout out! Shout out! Shout out ko diha sa Chadas Girls Sa Tagaluyang Sa Review Cebu Ilabi na ni Ame Ditsos Hugan Shout out dito sa tanang taga-Tisa Kapakulan. Thank you for watching guys mga kaupaw. Okay, shout out! Shout out ko dyan sa Kapagalandas. Bulacau, Cebu City. Labas ako kasama si Rosita Galyasa. Sa mga anak si Rixil Galyasa. Shout out ko sa taga Buena Vista Bohol, labi na sa mong mayor, Dave Dualio, og ni attorney Jonel Torrigosa. Shout out ko diya tanan ha, labi na sa taga Kanggawa. Shout out ko diya sa Virginia, sa akong igsoon si Judyline Ball, og si Amada si Carrie Ball. Shout out ko diya sa California, Sacramento ni Burns Liria. Mauna pre. Shout out sa tanang taga Generica Danao, Efra Lota Brands, labi na sa akong amiga Lorian Hang and Ann sa City Hall. Doc LA, thank you so much. Shout out. Oh, shout out lang niya, kalma lang mo ha. Ayaw kayo mo pangisog, kaya may pala nasuko mo. Ang ato niya, magpasalamat sa Santanaw, Daniel Wamar, Abanto Arnold, og ni Romeo Anog. Daghang salamat og sa akong palangga, Mercy dita sa Kolo, yung kaubanan niya sa Vicente Soto. Mabuhi ang mga masakiton. Malaksik! Shout out sa Manhog! Hi! Shout out din ko diya sa ako mga in-laws diya sa Konsolasyon, Kokotalo family. Shout out sa ako mga friends diya sa Lapu-Lapu City! Okay! Hello! Shout out sa mga nagluto karon sa amuang paniud to. Shout out! Shout out ko sa taga Manhog sa ako ang magkuha nga si Emily Migiso. Sudan. Shout out ko sa amuang Paksiw. Maxim. Dara. Okay guys. Dara, shout out. Shout out ko sa Primitiba Compound, Texas family. Woo! Shout out. Shout out. Pabrik. Kire. Shout out! Shout out sa mga taga-Oslo! Shout out! Okay guys, mga kapaw, thank you for watching no, sa tanang nag-subscribe sa Upaw Ben. Thank you so much. Okay, at ang imahigalang part 4 sa Watamha Naglibog na!
bay. Bay. Nakoy pangutan ani mo bay. Brad. Natani pangutan ani mo bay. Okay ra. Asa na dapat ilang Rigs Balsan bay? Sa balandi. Oo, sa Balandi. Murag kanang bag-o mo siguro na diri puyo. Oo, murag mauna kay dito mo to nagpuyo sa ubos gani sa una. Doon na nagsulti ka diri sa puyo sa Mansinatasan. Aw, magtinisa saan mo to dito? Adto alam niyo dito unahan. Ana diha. Kan. Di ba? Salamat ba? Oh, sige. Salamat sa kayo. Oh, sige. Ari ana mo. Ah. Para imo ni Inday. Can you feel the love today? Hi Diana, flowers for you and Peppa Pig. Ayoy. Gisam di ko stiguan kunot. Saan? Ayoy sila na di ay gyud. Kasakit sa akong lagay. Ako lagay. Muna dayon ha. Muna dayon. Basta dili lagi ti kapagyason. Ayaw di magkasa. Dahil kibaw ka. Ako na ba? Kini idededana na ta. Oh, Ako na idededana di pulunan. Ang makadong mo gini mo iluonan. Tingnan mo kung saon ka. ako mong luod ko. Kabula lang. Lagay. Sana nga. Baka kunin mo. Baka tani kunin mo. Ikaw sa bayan lang. Ngunit ang tiguan. Basta mo na tuman na gini. Ito lang kung sabot ha. Ato pinitagoon. Ano maway may bawas sa atong mga sekreto. Ipuli pa ng tiguang kurikong. Kani sa tiguang kurikong. Kung sa kay naan niya eh. Ngawa na ko. Nga nagpadirmam kay ko. Hambis ni kay ko. Kay tiguang na. Taas may kuha niya. Oh, kiba makarga. No, may kabuga. Sige mo na to. Ah, sige. Bye-bye. Aba. God say, all I love you. At wala laki ba nga kami na sa Diana. Amo lagi sekreto ang amo nga saan. Wait a minute. May estatwa dire. Ay, laki na ha. Okay, okay. Sige mo na diya. Ang ganyan sa nista buwak na. Asalamat ka diyan ha nga. Ang imo estatwa, muna nag-estatwa nga with flowers. Diba? Taas pag ko gamay sa estatwa. May... Antor ko. Ilong niya. Hoy! Sa multo? Igat ka kang tiguang nga ka? Padrive kang taxi? Gikan sa eskina? Napaingur na ka dali lang Diana? Sus! Unsa kay naani mo nung ngawa na ko? Nga hamis gay ko? Nagpadirma ko. Tinawag ni mo nung munot na kay. Raidor kay ka. Ha? Sekreto ra kag uyab. Uyab-uyab ni Diana ha? Ngari-ngari di ka sa ila. Sekreto ra kay ka ako. Nawani na ko ni mo. Wala ka mo ang imo? Hugaw ka ko na hula! Wala ka mo kung saan mo magsilito! Muna! Patatala kang tabi! Nahugaw ako, babi. Diana! Nagumam ka ko niya. Tuwab sa tiguang nun. Tiguang kurikong. Brad, natami kami pangutaan na mo. Oo. Mao ba nilang bahay ni Rex sa Balandi? Oo.
O ni. Asa na siya? Tara. Mauna. Buram tong di mao yang kuan. Street man to yang lawas. O mao na. Mo ba? Oh. Di ko katuan da, di ko katuo. Rix. Ikaw na. Amigo! Ikaw din na suroy. Kita na ko ni mo. Nasuroy man ako mga amigo. Unsa kay tuya niya? Ang hibong man ka. Tanaw ka sa akong luyo. Ay hibong. Paik kabo na ko. Lit! Mao ni, confirm. Sus. Ay kaya nasuroy mo. Kita na mo eh. Ato ka sabay. Oh, Naman hibong ka. Tulala. Ay kaya kay nabuhiro eh. Yari gini ko ni ano, layo kay nini. nung sa nagkabayo eh. Saan pa may pinangita ni mo? Unsa? Okay na na sa una. Oh, ha? Unsa man unsa naman aron. Anya na lang, mamutong sa ta. Sugin lang ta mo. Naunsa ko. Ay. Kita oy. Ya. Adi manggit magdungog. Kaya ko no. Kani nindot na ni. Lami ang pamati Okay na be. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Alam ko kaya kong paibigin siya. Bisaya lang kang kantaha, Diri na lang ko kutob, diri na lang ko taman, dili na ko magukot sa taong kusog mo dagan kay kong tigat-tigat. Wana tay pagsanay, ay na lang, ay nakug atik ha. Pero atik ra, atik ra, atik ra. Magkatawa kung maghuna-huna, nganong maglisod kog move on mo sa una. Diri na lang ko taman, diri na lang ko kutob, dili na ko magukod sa taong kusog mo dagan kay kong digod-digod. No. Ay, ikaw tiki aka imo mo kung gibalda. Sa mato itini mo. Ang lami-lami mo sad. Sus, imo mo kung gibalda oy mao ba ni akong kantahon inig Domingo para sa kasal. Ikaw ba? Panira kay ka oy. Ikaw ba lang tiki aka? Mudagan na ba? Mudagan na man dai tilbo. Pero nindot akong pamati Testingan ta. Kinsa siya nganong nagluib ka. Kinsa siya gipanggamong labaw pa kanako. Unsay anaa kaniya nga wala ako. Lami kas maminaw. Wa man ta ko'y pagkulang itagan kong tanan. Mawin taon na nitabo na ko eh. Pait kaya akong kahimtang. Luuya sa nimo wa di ka kakumpayo.
So pakapay disgrasya oy. Kalit kayo. Kabok kayo ang sanga ako na sakan. Nahug ko. Nandiyan to. Ano niya mo? Kaya itong sabutan. Ha? Di ami kay magkwarta ta ini. Guro? Kwarta? Ayun ang lisod. Ayun lang. Sayo na kayo na mo ipabuhat ni mo eh. Sayo na kay Brad oy. Ikaw pa? Mayo. Naanad na lang mo anada. Kaloy asa taong ko niyo kung inyo pang nang lisod-lisod maglisod yun ko. Nahipas anak ko pirti ng lisura. Ano na? Unsa man na? Drama-drama ragot. Mao ka na oy. Siso na kay ka. Umoyo. Expert kay ko ana. Ya, dugan sa kay kuha ka drama. Pila man may kakasta na. Intrante, pila man. Di na drama oy. Ikaw gitu ani. Di na kinahanglan dahagin trante oy. Kaas kay talent. Oh, kono, kanindo tala. Ako re talent, di na mabahinan. Dako-dako gikog bahin ada. Ako ra god. Oh, may kay kono oy. Ba, sa una di ay mo tatong gibuhat. Pati ko. Ayo kay kaanda, may kay kabdag drama-drama. Bakay kadoro ko nimo oy. May kay kaana oy. Naay mi doon diri. Imo ra dramahon. Nindot ani ronon. Ako ra singing drama-drama, ni kamo mo'y labot. Magtan-aw ra mo nako. Nya namoy talimpi. Unsa man inyong dadon ri mo nay producer o sponsor? No. Ikaw ana gi kay Canada. Dito sa ning usa. Taba diha oy. Correct. Ang ana mag-crew atong dadon kana yung producer. Kana magkwarta ta na. Acting di ko ngayon ani. Siyempre. Kwarta na muna. I understand what is the purpose. Ambot ni pasabot maghimo kog igosom impactom to irik isumanik ang tuborgibot is dibinumtum. Kana gyud. Munay maayo. Kana. May kay kana. Pero usahay magkataghap sa gagod. Diskarte yung mayo. Importante yung blugwa yung kwarta. Oh, good. Bawo ka ng tawhan na nga. Buam siya na. Dali magkana mauto-uto. Natural kamo pa. Labaw pa ng uto-utohon. Magbuwang gini na yung kwarta niya. Kini ay labaw sa di. Sa unab. Ay nato Pinag ko ni muda. Nya, saan man? Atong partihan na ni. Wa mo importante. Unsa ba mo sige mo ngal-ngal niya sige wa mo hisgot ana. Aw. Ato Pila man? Sa puta na 20% lang gud. Oh. I don't want to hurt anybody. I don't want to hurt anybody. Di ko mo sugot ana oy. 50-50 ta. Di nila lima kong buhaton. Nindot ninyo no. Kana lang taon oy 50-50 ta. Maluoy mo nako. Unsa man taon oy. Pero acting yung maayo ha kana magkwarta ta. Natural. Magbuwa na imong pagka Mura pa mo karon pa. laki nga pagka-artista. Natural oy. Unsa mo. Mura pa mo karon pa. Hati-hati sa sarap. Okay may ana. Ana. Sabot deal. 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 Team. Team. Hati. Team. Sa sarap. Team 50-50. 50-50. Oh. Ho. Okay. Di ko mo sugot ana oy. 50-50 ta. Lalim mo. Paton. Pindot ninyo no. Kana lang taon oy. Kita maluoy mo na ko. Sa taon oy. Pero acting yung maayo ha kana magkwarta ta. Natural. Magbuwa na imong pagka Mura pa mo karon pa. laki nga pagka-artista. Natural oy. Unsa mo. Mura pa mo karon pa. Hati sa sarap. Okay may ana. Ana. Sabot deal. Oh. Team. Hati. Team. Sa sarap. Team 50-50. 50-50. Ho. Ina lang 50-50 pa. Kagat. I understand what is the purpose. Buti pa sabot mag-imo ko. Ito som impactom.
Diri kisyo manik at tubod ibot is di binungtong. Una sapi. Awa. Maayo. Unay maayo. Ayo. Maayo. Sige lang maayo. Ya, wala kita sulti. Ganda. Ikaw tigil maayo. Pagkan team luguay ang kwarta. Bawo ka ng tawahan na nga. Huwag sila. Dali mo ka na maututo. Oh, natural kamu pa. Nabaw ba mong ututuhon? Huwag pinag yung kwarta niya. Kini ay nabaw sa din. Sa unab. Ay nato ha. Ilad ko ni muda. Nya, saan man? Atong partihan na ni. Oh, mo importante. Kung sabi mo sige mo ngal-ngal ya sige. Wa mo hiskot ana. Ato Sige naman. Sa kwarta na, 20% lang ko. Oh. Oh, dili dili. Ito na. Ako na. Nasuro naman ako mga amigo. Sa pintuyan niya. Ay bumag. Usahay. Oh, sure. Yang ginigo niyo ano ko yung ginigo. Kaya na yung pinangita. Unsa? Tingnan na sa una. Ha? Unsa naman ang putong sa ta. Ilan ta mo? Unsa ko? Ay. Yao kating. Ano yung kau pag-practice ko eh? Kana sa. Ini sini. Apa ide? Ide. Ito ang practice Oh. Ide. Pero atong tanong siya, yang isina dito may siya tapok dito. Tapok mo siya. Di kang kuan pa nila ni, nabay si isina ni. Maday mo asar. Wa kanila lang ay. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday, Lily. Happy birthday. Bless you. Sige, pangaon na mo. Pangaon na mo. Okay mga kaupaw, karon ba mo nakakita no sa Cebu, si Jose ug si Wally. Hello mga kaupaw. Naami gitawag do sa tong do ato Rimi pasulat dito. do Remy pa sulatito. Ako si Willie Revillami oh. Wally. Si Willie Revillami. Bigyan mo ng jacket. Bigyan mo ng jacket. Bigyan mo ng jacket. Si Willie, si Jose ug si Wally. Kani usab ni murag ni Kubal. Ay si Bintong. Bintong no?